Og karon mga higala niya ang sumpay ning atong sugilanon. Pader, I am your pader. Balik mo na mo sa kalibutan. Now na. Dili pa ko gustong muadtos langit. Maong bahalag ng lagot ko. Bahalag gisakitan ko. Dili lang una ko makigsetol ni Piping. Dili lang yun una. Kalain ba inigwa tay tarong tuog, oy. Labad sa oo. Mag-exercise tayo tuwing umaga. Tuwing umaga. Ang kanahan ay malipayon kaayo. Ay, Diyos ko, taga ilang intawon kong igong kusog nga makapugong ko sa akong kaugalingod. Taga ilang intawon ko. Hello, good morning, Jane. Unsay nakagod sa morning? Ang akong buot ipasabot, Ping ba? Sa sitwasyon ron sa kalibutan, good pa ba good ay gihapon ang morning? Kuro magyapon na green. Nakamata paguta. Gitagaan pataglayang adlaw ni Lord. Iyo, waoray mo aso sangpit-sangpit pas Ginoo. Niaso lagi ka. Unsa? Niaso ang imong gilutong na ubas. Ay! Ikaw, manggod. Wa na lang hinoon ko makabantay sa akong giluto. Tubig! Tubig dayon, Ping! Dali! Nagsipok na bianig maayo akong utok ron. Kamo niya mapahimungtan ako niya. Green, Oh, sa'yo problema? problema? Waoy, unsa may problema? Isapot mo ka. Nga ka na nga itong mga kahayupan, ni mo ang unang pahimungtan. Sila Spader. Green, ang satisimo, gisuro ni Pader. Dali, Green. Uy, salamat Lord, salamat Lord. Diyos ko, panalipdi kami. Luwasa kami ining katalagman. Pasaylua kami sa among mga sala. Pasaylo kami. Pasaylua ko, Ginoo. Pasaylo ako, Ginoo. Dili na ko magpakasala pa, Ginoo. Dili na ko magpakasala pa, Ginoo. Sigurado ka, Ping? Sigurado ka. Ping, tingali. Mauna gini ang akong kapalaran. Dinhira gitingali kutob ang akong kinabuhi. Ha? Green, sa gulay mong gipanuti. Kuhaon na gini ay tingali kus Ginoo, Ping. Kaya ako namang nadiskubre ang imong dakong atraso nako. Dili na lang unta ko musulti nimo. Ako lang unta gihapon ning ihilom kay mahadlok palagi ko moadtos langit. Dili pa unta ko gustong hisgutan ni. Dili ra unta ko magpahibaw nimo nga nahibaw na kus tinuod. Kay lagi mahadlok pa kong mamatay, Ping. Pero karon lang miagi siya. Misuroy ang Santisimo. Ang lawas ug dugo ni Kristo miagi din hiping. Tingali, gusto niyang ipahibaw na ako nga dili gyud nako mahimong pugngan ang akong kapalaran. Giunsan ako pagkasayod. Ha? Gisundan ti kagabi nga nakigsulti ni Lulong sa telepono.
Maog dili na ka makalimod na ko, Ping. Dili na nimo ikalimod ang imong pagkabayot o ang imong pakigrelasyon karon ni Lolong. Sa! Jesus, Ginoo Santissima Trinidad, pasayro nagpataka naman ang taon kag ringoy. Wa ka pangilugi, Ping. Imo pang gigamit ang ngahan sa Ginoo sa imong pagpamakak. Hoy, nakadongog ko Wa ko mabungol nga miingon ka nga daan ka pangasama nimo wa sa makatog si Lolong o nga kamuray nasayod sa inyong tinaguan. Miingon ka pa nga wa ka makatog nga nagsigig huna-huna ni Lolong. Unsa man dayto, Ping, ha? Unsa to? Ikaw ring ba? Makuyapan yung katawa Makuyapan yung katawa. Lolo kong mahibawin eh. Imo kong ipagkatawag mayong rin. Mas kakutasa. Ako bayat pa. May relasyon mis Lolo. Oh, sige. Kung nasayop ko, unsa man di ay ang tinuod, ha? Unsa? Unsa? Gusto na gina kang mamatay, Greng? Gusto na nyo kang mubiya na ako? Greng, di pa ko andam nga imong biyaan, Greng. Di pa, Greng. Dili pa. Ay, ilagang upaw ni Chabaw. Matumba ko, oy, Piping. Pasensya na, Greng. Pasensya na. Wa man ko magbinuang, Greng. Di pa ko andam nga imong biyaan. Mga nga dili pa yun unta ko gusto nga mutog-an mo tinuod. Pero kung mamugos ka... Ayaw! Ping, sa tinuod lang, naglibog na yun ko, Ping. Nakasabot ko, Greng. Di pa siya ka gustong mamatay. Pero nagtuo manggog ka nga nahibaw ka na sa tinuod. Wa pa ka mahibaw, Greng. Ang imong gituan nga may relasyon mis Lolong, di yun na tinuod. Kilatan ko kung namakak ko. Kaya ang tao nga namakakaron, kilatan! Katula na sa akong baba Gusto na kong manabi. Gusto na kong mupahibaw sa tanan bahin sa akong nahibawan. Pero dili pwede. Dili gyud pwede. Oh, kitsab ni. Uy, hala. Si Father. Unsa ka, ano? Kung akong sultihan si Father? Nga nung nisulti man ko ni mong bata ka nga di ka ra kasaligan. Oh. Di ko kasaligan kay kasulti ko na mga kayo ko. Pero ako ba yung giningi pa ng kamutan nga pugngan ko ni? Ato ra gyud ni ha. Wa pay laing tao nga kung nasultihan ni gawas nimo. Bisan si Lida ayaw biya sulti ha. Pero kasultihon na gyud kay ko. Unsaon mo rin ako? Bahala na. Si Father lang good ang akong sultihan. Wa ko makatuog na gunahuna nimo. Pinumduman talang ka nga ato ra gyud ning tinaguan ha. Ato ra gyud ni. Sorry kuya. Pero murag musulti lang gyud tingali kong Father. Pero unsaon sa nako pagsugod? Diretso ra kog ingon niya nga Dre. Uyab man day si Kuya Piping o ang imong mama sa una? Kiyawan ako Oh, ala, si Father. Hello, Father? Dili ka busy? Magka-rex kong pinto? Sige, Father. Muan ako. Maligo sa ko, Father.
Okay ra gyud tingali nga musulti ko ni Father. Murag kumpisal ba? Oh. Di bitaw siya manabi. Kay ay, laking kayo kong gipati nga wa ko'y kasultihan. Kay ba oras na bitaw sa Father unsay iyang buhaton? Dali ko. Wiris-wiris na lang nako akong kaligo aron makalakaw din ko. May mga masakiton nga tuon silang mga bahay para pagkumpisalon o tagaan sa santos nga hilom. Ha? Gipang virus na sila, Father? Uy. Ang usa, cancer patient nga gibalibara na sa ospital sa syudad. Ang usa, idara na kaayo o luya na. Ug ang usa, nalimot ko kung siya to'y sakit. Basig virus na, Father? Dilo Law gawa ini. Nagduwa-duwa ka pa sa pagkuyog na ko. Kuan. Wa, Father, uy. Wa. Sige. Atoon na to. Kaluoy sa mga tao. Naghandog din taon sila sa santos nga misa. Bisa na online nga misa, pero naghandog din sila. Musulti na baga akong sa Father. simbahan o apel sa pagsaulog sa misa. Kadungog ka sa gisulti sa asawa atong cancer patient? Musulti na gyud tingali Sangkos ko. langit alang gibati ang kalipay. Wa nila ang Apil higayon sila na sa kamirang pagkalawan. duha ang kuyog. Ano sa pa ni mausab? Long, Father? may problema ka? Sulti na tayo. Ganina na ako nakabantay ni mo. Murag doon na kay gustong isulti. Ha? Kuan? Kuan, Father? Unsa man, ha? Kuan ka ng sulti na. Unsa man yung pangutana? O si tambal sa pagkatol nga baba, Father? Magkatol nga ba? Karon po kadungog ang magkatol ng baba. Magkatol nga dilay noon, pero para ra man na sa mga tabian. Tabian, Father? Kada bang hilig og chismis, kanang dili kasaligan og sekreto, mo na mga tao nga magkatol ang dila. Pero sa imong kaso nga nagkatol ang baba, iadto lang nagdoktor. Mas makatubag ang doktor sa iyong pangutana. Father? Agay. Ugok. Mao naman ang tatoy chance nga makasulti ko, Father. Napagin ko mo pa na yun. Talawan! Bugo! Aray! Sakit na! Analaysag maayo, Milagring. Analaysag maayo. Dili ko no siya bayot. Dili ko no ni mao ang dako niyang atraso na ako nga pong pang San Pedro maoy hinungdan nga dili pa ko makasud sa langit. Pero tayong pauna. Si San Pedro ni sulti adto sa akong damgo. Damgo. Mahimong dili tinuod kay damgo. Pong pasauban, balik ko no ang damgo. Pero pong sad sa Biblia, ang Ginoo nakigsulti sa mga tao pinaagi sa damgo. Unsa man gyud? Ay, kalabad na bas akong Greng, Marikagod, Ping. Marikagod! saan mo siya problema ni mo? Patabang na lang ko di mong analyze, be. Ha? Saan sa man? Katong akong damgo ba? Oh, Angay tong tuohan o dili? Ah. Mura namang gugog na yabag sige gunahuna, Ping. Kung sa mga batanon pa, mura na kong napraning, Ping.
Kung sa may gusto nimong atong buhaton. Mao lagi. Angay ba to na kung tuohan o dili? Greng, kung nahasol kayo ka atong damguha, ikaw rasab ang makahukom kung angay ba to nimong tuuhan o kalimtan na lang. Ay mao gani nga nagpatabang ko nimo. Sa ato pa nangayo kas kong opinyon. Ay mo palit ko ping. Mo palit ko sa imong opinyon. Awa man ko mamaligyag opinyon. Saba diha oy. Oh, masuko na sad ka. Unya, ikay na una. Sige na. Para nimo unsa man. Kalimtan na lang nako. O tuohan. Greng, kung ako imong pasultihon, ako mo ingon. Pagtarong. Aw kalimti na, aron magmalinaw na ng imong hunahuna. Oh, Makabaton ka lang og kalinaw sa hunahuna kung imo tong kalimtan. unya oroy tinuod to. Nangayo makakas kong hunahuna, pis mautoy akong hunahuna. Kung mo palit ko sa imong hunahuna, maora gihapon to imong hunahuna. Ha? Nagpalit kog vitamins. Ay, nahurot naman tong gihatag ni Father. Ako sad lang. Vitamin sad akong gipalit og newspaper. Kay nagpapalit man si Papa. Ganahan mo gud siya dunay basahon. Bisag maora gihapoy balita sa radyo o sa TV. Ay, naanad na tingali siya. Maog yun nang. Sige oy. Di na lang magdugay istorya nang. Ay, kadiyot sa lida. Ngano nang? Si Lulong ba? Uwa siya gisulti nimo. Bahin sa unsa man nang? Bahin sa sikreto nila ni Piping. Ha? Wa man nang. Nasa li sekreto? Naa. Ug maunay gusto na kong mahibaw-an. Greng, Oh, ngano? imo dang gipangutanas lida. Oh, Nanawag na ko sa Lulong. Gitawgan siya ni Lida o gipangutana kung unsay among sekreto kay nangutana kuno ka. mao ba? Abi na ko gimo na nagikalimtan ng butanga. Aron doon na nakikalinaw sunahuna. Ay, Tugan na lagas tinuod be. Aron magmalinaw na tanduha. Undangi una ng pagpanghugas, magstoryata. dili ko makikistorya nimo. Di ko! Oh, nganong nisunod bang yun ka? Di ba giingnan ti ka ha? Niingon ko nimo nga dili ko makikistorya nimo. Di ka makikstorya nako. Unya, malukop kag pangutana sa bang tao. Usa may kalainan kung adto ka mahibaw nila og diri nako. Ha? Mas may mutuo ka sa imong madungog sa uban kaysa imong madungog nako. Usa man nagring. Palit ko na. Orde lang Orde lang yung kaganahan nga makadungog ko sa tinod. Nangaraan ka. Sultihan ka. Sultihan tayo ka. Ay, sikwa serious na. Katawa na. Nakonsensya na ba yan yung kay ko? Ha? Gusto na kong musulti ni mo. Musulti na yun unta ko ni mo. Pero ikaw na sa nisanta na ako. O karon nga di na sa kumusulti ni mo, gusto na sa ka nga mahibaw. Pero ang nakapait kay mas gusto ka nga maminaw sa daing tao kaysa nako. Napalit. Tugalan na lagi ti ka. Oh. Gusto na gyud ay ka nga mamatay na kuping. Gusto na gyud ay ka. Ay di manggod. Maubitaw nga wa ko musulti kay di ko gustong mahibaw na, may tabo na. Pero ikaw masad good gring. Ikaw malagi. Ikaw manggod. Sige, sukit-sukit subang tao. Kay wa naman kong kumahibawag unsay akong buhaton, Ping. Wa na kong kahibawag unsay akong bation. Maong gusto kong mahibaw. Gusto kong mahibaw, Ping, pero mahadlo ko. Mura na kong mabuang, Ping.
Gring! Ayaw sa pagtuol nako. Social distancing ta. Ay, kanang mipay katog. Uy, nauna naman ko bango ni Milagring da. Pero maragmingaw man. Wa may nagtikaw-tikaw sa kusina. Greng! Greng, unsay atong... Oh. Uy. Kamingaw sa kusina. Wa may natarog. Bugat na kaayo ang akong dughan. Dili na ni mada nga ihilom na lang. Ako na gining ipabuhagay. Bahalag maglakaw ra ko kay wa ko'y kasakyan. Basta moabot lang yung ko dito. Wasa si Milagring din. Haim rin itong babayhan na kasayo pa ron. Ay, kamo, mga baboy, mga manok. Kakita mong nanay Milagring ninyo? Duko-duko baya mo. Wa pa mo makakita ang nanay Milagring ninyo? Kidsa man ka ni. Maayong buntag, padre. Oh, nang Milagring. Okay ra ko makigsulti ni mo, padre. Wada masuris Milagring, lom? Wa man kuya. Sige, bahay na lang. Makaditong bayhan na. Wa man siya sa ilan ni Lida. Wa baka sa ilan ni Teresa. Pero asa tingali kay mataha man to siyang dudong. Asa man to itong asawa, oy. Kalit mo nagkuwagtang. Sige nang isulti. Nagsugod ni atong nagdamgo ko, dre. Mhm. Og hangtod karon, nahasol na akong hunahuna. Kay unsam di mong damgo? Nagdamgo ko nga namatay na ni Piping, padre. Og dito na mi atubangan ni San Pedro. Parehas manggadi bugnaw ni San Pedro, dre. Abi manggadi na mog ikaw. Ha? Asam ka des Milagring. Tagka na ko giato pero pulos man mangambot. Uy, nakakita niya. Gilayasan na ka kong Milagring. Nagdaga to siya mga snina. Mabalik na ko sa bahay. Tanaw na ko. Oh, Maoto, padre. Pero bisan wa pa tong akong damgo. Daan nagyo kong nagduda niya. Og ni angko nagid siya nga do na siya dakong atraso nako. Karon naglibog na lang ko kung unsay ang atraso nako. Kadto bang nagduda kong bayot siya. ikaduha na ni Higayon nga gi-accuse si Piping nga ingon ana. Maubitaw nga nagduda na lang gid ko, padre. Labi na nga ako mismo ang nakadungog sa ilang panagsulti. Pero tipik ra gihapon ang imong nadungog. Dili ang kinatibukan. Wa man gud. Wa may iba niya mga snina. Na
aram ni tanan. Basta mga bulingon. Sa ato pa, wa sa magdags nina. Ay, mo gina itong mabayhana. Tisan ako sa matawagan kay gibili ng silpon. Ginoo ko makadesi. Pong pa ni San Pedro, Ping. Makasod na unta ko nukos langit. Ginoo ko. Imo na siyang gikuha, Lord? Pero kay duna pa man kuno kay dakong atraso nako. Nga wa pa masetol. Maong dili pa ko makasod dito. Pero wa pa man may masitol. Wa pa man ko makasulti niya sa kong atraso. Mula ka ko balik. Pangitaon ko sa Milagring. Di na rin ako makakitag ingon atong dagwaya kay limitan. Endangered species na ito. Unlimited edition na ba to? Laing posible niyang atraso nako, Padre. Mao ang iyang uyab sa una. Uyab sa una? Oo, Padre. Uyab niya sa una og nagkita sila pag-usab inilang tuiga. Gani, maunay permi na mong awayan. Mao ba? Odre. Ay, og ang katawanan pa, parehas og ngahan sa imong mama Angela. O, Oo, Padre. Parehas og ngahan sa imong mama. mao ba? Sa tinuod lang, Dre. Sa sinugdanan, nagduda man gani ko nga si mama nimo ug ang iyang uyab sa una ni Piping nga si Angela o Sara. Pero dili man di ay. O, Og mao ni karon, Padre. Mura na kog mayabag sigig pinsar unsa gisa niya nako. Pero di man sa ko gustong mahibaw gud. Kay tungod lagi atong akong damgo. nang pangayo ka sa Espiritu Santo nga giyahan ka, lamdagan ang imong hunahuna. Ayaw kadlok si mong damgo. Kung sa may ipasabot ini, itugyan sa Ginoo, kay siya rin ang sahilstan. Ah, Pagbatulog kalinaw sa hunahuna kasing-kasing. Huwag tanga ang kahadlok, ang pagduda, ang kabalaka, kay dili na iya sa Ginoo, iya ka na sila utan. Gusto ka niya sa mukon, gusto niya nga sulon ang imong hunahuna. Pagsulti mo ni Noy Piping, kanang kinasing-kasing gud. Ayaw kadlok bahin si imong damgo. Damgo ra to. Sa ako nagingon, kung unsa may bot ipasabot atong damgo ha, isalig istanan sa Ginoo. oh, Padre. Uyab niya sa una og nakita sila pag-usab inilang tuiga. Gani, maunay permi na mong awayan. Odre. Ay, og ang katawanan pa. Parehas og ngahan sa imong mama Angela. God. Sa tinuod lang, Dre. Sa sinugdanan, nagduda man gani ko nga si mama nimo og ang iyang uyab sa una ni Piping nga si Angela o Sara. Pero dili man di ay. Ganong mahasol man ko. Sinang Milagring na mismo ang isulti nga dili madiay. Sa ato pa, iyang na-verify. Wa ko'y angayang kabalaka. Murag digaan akong dughan human mi nagkasulti ni Father ta. Salamat, Ginoo, ha? Imo kong gitagaan og higayon nga magkasulti mi. Bisag gilikayan una karon ang makigatubang-atubang. Pagsulti mo ni Piping, kalang kinasing-kasing yun. Ayaw kahadlok, bahin siya ng damgo. Damgo ra to. Sa ako nagingon, kung unsa may bot ipasabot atong damgo ha, isalig istanan sa Ginoo. Dili na ko mahadlok. Naa ang Ginoo nako. Makigsulti na kong Piping. Amo nang istoryahan ang dako niyang atraso nako. Naunsa ko. Sinang Milagrin mo ta mismo ang isulti. Nga verified na.
nga dili si mama ang ex ni Piping. Pero kung nahasol magyug ko, Dako ko magugog atraso sa imong mama, pader. kung wa pang assurance na milagre tingali magduda ko. Anadam ko ang imong mama, pader. Coincidence lang adanan. Coincidence lang. Ginoo ko taon hae madetos milagring. Kahilak ko naman ko, Lord. Tabangi ko pangitang milagring, Lord. Asa magkaping! Gring! Gring! Nausam ko. Di magyud ko mahimutang. Sa tinuod lang, Dre. Sa sinugdadan, nagduda man gani ko nga si mama nimo ug ang iyang uyab sa una ni Piping nga si Angela o Sara. Pero dili man di ay. Verified na lagi. Dili si mama. Tanong di mag ko mahimutang. O, Dre. ug ang katawanan pa, parehas ug ngan sa imong mama Angela. Diyos ko nga naman ko. Nausam ako. Di mag ko mahimutang. Akong giingnan sinang milagring ganina nga gitintal na siya. Pero ako sad noon ang gitintal. Ako na sad ang dili mahimutang. Muadto na sa tas inyo, pader. Di ka masuko imong mama, ini kakita na ko. Dako magugog atraso sa imong mama. Anad naman ko sa imong mama, pader. Diyos ko. Huwag kang rin pagbatian ako. Ipalayo ko sa tentasyon. Come, Holy Spirit, I need you. Come, Holy Spirit, I pray. Come with your strength and your power. Come in your own special way. Ha? Kanusta na, sis? Ganina, mga buntag-buntag pa. Dito si nang milagring ni Father. Sige pangita si Kuya Piping niya. Lagi ko no. Diri man gani di ko no si Kuya Piping sa amo, ingon ni mama. Sige sis. Akong tawagan si Kuya Piping. Akong pahibawon nga basig tuwa sa komento sa nang milagring. Thanks for calling, ha? Time pa. Ngano? Nganong wala mo ka diretsog tawag ni Kuya Piping, sis? Di ba, doon naman kay number niya? Ha? Gusto lang ka makiksulti na ko sa. Ampot nimo. Joke na to, eh! Joke na to, sis, ay! Sis! Hello? Hala, patay. Giputol na. Diyos ko, kusugay ang kubas sa kundukhan. Di na ko kapugan. Wa ko makasabot sa kong ibate. Karoon lang ko makasuway o ingon inis suod sa lugay panahon. Pasabta ko, Diyos ko. Pasabta kong anong nahitabo ni. Nganong ingon ini ang akong gibate. Anak. Imposible. Imposible. Sa tinuod lang, Dre. Sa sinugdanan, nagduda man gani ko nga si mama nimo ug ang iyang uyab sa una ni Piping nga si Angela o Sara. Pero dili man di ay. Yes, Lord. Ang gisulti na ng milagring, mo ni ang kasiguruhan nga sayop ni akong gibate. Sayop ni akong kabalaka. Huwag tanga kini Diyos ko. Huwag tanga kining sayop na kong pagbati. Huwag tanga kining maluoy ka.
Okay na? Medyo okay na. Pasaylo ako ha. Nilakaw ko nga wa mananghid Din, Reka. ni Father James. Nangayo lang kong katinawa ni Padre. Og salamat sa Diyos. Nahupay ra ang mga kahingawa o kahasol. Mao ba? May nun. Ping, dili na ko mahadlok sa imong itug-anak ko. Ha? Tug-ani na ko, Ping. Tug-ani na ko tinuod. Tug-ani na ko tanan. Kanong di maging mauha sa kung una-una ang gipuhat ni Mama. Suko kay siyang nipiping. Dili man siya na, pero atong higayon na. Dili komedya ang iyang kalagot. May gibuhat pa siyang binuang. Iyang gibinuangan ang pagkaununta ni Nipiping. Usa may pasabot atong tanan. Unsa man. Sa tinuod lang, Dre. Sa sinugdanan, nagduda manggani ko nga si mama nimo og ang iyang uyab sa una ni Piping nga si Angela o Sara. Pero dili man di ay. Agisulti lang ni na milagring. Katong iya gisulti. Katong iya gisulti lang ang angay na kong kuptan. Nga wa ko'y angay kabalagan. Wa ko'y angay ikahingawa. Wa. Greng. Sige na. Andam na kong maminaw. Dili na ko mahadlok. Isulti na. Isultig unsay dako nimong atraso dako, Ping. Si Angela. Oh, sige. Unsa may bahin ni Angela? Si Angela. Ug ang inahan ni Pader. Usara. Oh, Sakto ka sa mong pagduda sa una. wa gyud ay ko masayop. Wa gyud ay ko masayop. Greng. Ingon baya ka nga andam na kang Oh! maminaw, Greng. Andam na ko maminaw. O klaro kaayo ang imong gisulti. Greng. I have do all social distancing, Greng. Social distancing di ay ha? Ha? Mao ni social distancing. Wa gidi ay ko masayop. Husto gidi ay ang akong pangagpas. Himo kong gitontoping. Hangtod kanus apa man ko nimo tontohon, ha? Unsa pa may wa nimo isulti nako? Itog-an tanan, Ping, itog-an. Mao na to tanan, Greng. Mao na to. Mao na to, ha? Dili ka ha imong anak si Padre. Dili ka ha, Piping. Oh, siga man ang imong mata. Ikaw ang amahan ni Padre, ha? Tug-an. Di man ko no. Unsay di bang kuno? Klaro ha, oy. Ako bitaw siyang ipangutana. Kung ako ba'y amahan ni Pader, ingon siya, wa man kuno mi anak. Siguruha lang yun, Ping, ha? Siguruha lang yun nga wa na sad ka mamakak na ko. Mao lagi na yang gisulti, wa kuno mi anak. Pero may nahitabo ninyo. Oh, ayaw kong sigasigahian ang imong mata. Hindi ko sure. Unsay di ka sure? Hindi ko sure kung may naitabo ba na mo. Nalimot na ko tungod sa kadugay na. Gubot pa sa lukot,
Kung sa kasing-kasing mo di ka kasabot, patuyang na lang sa paghigugma. Dili man Buang nga lagi long. Dagang kay ko kinaurasan. Luuya ni mo kuya, oy. Kuya, ipadakop sa ilang milagring, kuya. Pwede naman na. Na, ako nakasa, ako pa yung reklamo. Pero, physical line naman ang iya, good. Masakit ang pagbati, long, kaysa physical. Kining mga kinaurasan, mawara man is pilak sa paglabay is pilak adlaw. Pero ang samad sa iyang balatian, dili mapapas bisan mulabay pang katuigan. Oh, Murag balak sa. Pero tinuod, ay, sama ni Anghela. Hangtod ron. Pagyapon mawa ang iyang kapungot nako. Kapungot nga maulay nagtabon sa kasakit nga iyang gibati tungod sa akong gibuhat kaniadto. lawgawa. Wa mo'y gumagtuo nga doon na kay mga isyu nga mga ingon ini, kuya. Kalma man ka. Maong ikaw lang. Mm. Mintras batanon ka pa. Likay nga makapasakit kag babay. Kay bisag matiguang ka na, padayon kang magpasan sa bunga sa imong binuhatan. Lolong! Oy, nang. Oops. Social distancing, nang. Ilang buyog ka hinuon ka. Mas social distancing mangyog ka ba? Ninanang. Wa ba yung ko'y labot ini, nang, ha? Wa ba yung ko'y kalibutan ini kung wa ko sultihin Kuya Piping? Oh, nahibaw ko. O paminawa ni akong isulti. Oh, unsa man na, nang? Ayaw ba gini ipanabi ha? Bisa ni Padre James, ayaw gini isulti. Kay kung imo gani ning ipanabi, muabot gani ni Father James, kinamuton ko yung nagtahi ang imong baba. Ha? Kasabot! Oo, nang. Naunso. Kinamuton ko nung niyagtahi ang akong baba. Kaya nga no, pwede ba nining makinahon? Greng, Ayaw ka balaka. Ako nang giadto si Lolong. Ako nang gipinahan nga dili manabi labi na ni Padre. Greng, pwede mangutana? Unsa man? Kuan ba, mangutana lang unta ko ba? Kung nganong di man ka gusto nga mahibaw sa pader. Kinahanglan bang tubagon ko na? Pwede rasag dili. Pwes, dili ti katubagon ana. Okay. Pahawa na sa akong atubangan, Ping. Kinisugod na sagsurok akong dugo ni mo. Okay, Greng. Nagunsa man ka diha sa akong luyo. Nibalhin kay ipahawa mo ko ni mo sa mga tubangan. Nibalhin lang ko sa mong luyo. Palubag kas liog, ha? Kuan, dili. Unsa man? Dili, Greng. Mapahawa na ko, Greng. Aresa ko, Greng. Maayo untag mahuman na ning quarantine, oy. Kay mo adto ko sa syudad. Ug sulngon ko tong inahan ni Padre. Mayo! Kadiyot long! Puyo diha. Ako rin mo atubang. Kuya, giso... Unsay imong toyo? Kuan, nang. Gisugo kong father. Pwede ba ko no muasisi... Tiguang na si Piping. Dili na siya angay maglakaw-lakaw ining panahon na. Sige. Nang, nangutada di si father nga nung di mo makontak. Ing naguba na ang among mga cellphone.
Ha? Maora to imong toyo. Lakaw na. Oo nang. Arin ako. Anong mamatay mong gisulti ni Lolong Ring? Paminaw, Ping, ha? Sukad karon, dili na ko gusto nga magpaduol ka pa ni Father James. Unsa? Bisan mahuman aning krisis karon, dili ka na magpaduol pa niya. Dili ka na mubalik pagka sa Kristan. Ay, go pag-joke da, Greng. Ha? Sa tanaw ni mo, ha? Sa imong tanaw. Nag-joke ko, Ping, ha? Pag ingunana, Greng, oy. O ganong dili man, Ping? Ganong dili, Ping? Nahibaw kag yun nga maunay akong kinabuhi. Ang pagserbisyo sa misa isip sa Kristan. Pes, panahon na nga muundang ka. Unsa ba akong ikatarungan ni Father? Nga tiguang ka na. Paita sa tiguang. Ngano, bata pa di ay ka? Tiguang na. Pes, undang na. Matay. Di masag kong makatuog sa gisulting milagring. Pes, panahon na nga muundang ka. Ginoo ko. Unsa maning nahitabo ni milagring? Sayop ba nga kung pagtugan nes tinuod? Sayop ba? Himaya sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon ug sa katuigan nga tanan. Amen. Sa ngalan sa Amahan. Arang-arang, usari nas milagring. Nalamdagan na yun ng Espiritu Santo. Oh, uy, nibaraw na, akong dulon. Greng, Greng, wala ka manawag ng ngadji manday ka. Kung gusto kang mga pangajig imo. Ha? Iyahay na tagluwas atong kalagron, Ping. Oh, Sukad karon, iyahay na tagampo. way butanay? Way but-anay. Way labtanay? Way hilabtanay. Ato ko simbahan, ha? Oh. Ato ko ato ko ngadji. Yahayam ka dayta. Wala magkatay butanay. Joke ra bitaw, Ping. Sa? Joke ra to mag-iyahay tagpangadji ba? Di na pwedeng joke. Seryoso hay ta. Hala, sige. Ugma, magdunga na tagpangadji. Dili na na joke. Hala, kagool ko daan na. Lagi sis? Luuya laging Kuya Piping? O niya, niunsa naman si Father. Nisabot ramon siya nga wa makakuyog si Kuya Piping niya sa pagsuroy sa Blessed Sacrament. Pero wa ba kumusulti niya sis? Nga paundangon na siya ni ng milagring. O niya, di lang nato sultihan si Father. Di lang una. Maghuwat lang tayo nga sila good ang musulti ni Father. Pero ngano man ka, bro? Ngano paundangon man ng milagring si Kuya Piping? Ay, wa mo dito ni kahibaw sila kita sa tinuod. Naa kay idea? Wa sa lagi? Wa? Sige lang. Maghuwat na lang taon sa isunod nga mahitabo, ha? Mausab ra tingali ang desisyon ni ng milagring. Taon-taon ako makakita nila. Labi na ni Doy Piping. Sugat ito ni Anis ng milagring, wala na siya mabalik. Okay na baka sila sa ni Piping? Nasito na baka sila? Unsa ka kung ako silang duawan? Adoon ako sila. Bayabas, Greng, oh.
Ako na nang yugasan. Vitamin C na. Nganong hatag-hatag man ka, ana. Hatag-hatag lang. Gring, mangumusta lang ko ba? Bahin na tong imong gisulti nga, paundangon na yukon ni mo pagka sa kristan. Pananglit mahuman na ning krisis. Dili na to mausab, Ping. Pananglit mamatay tagkalit karon, Gring. Makasod ka tas langit. Oh. Masay tanaw nimo. Ha? Gisiguro na to ni San Pedro nako. Nga makasod ko sa langit human masettle ang imong atraso nako, Ping. Ngano, nasitol di ay. Oh. Kasabot kag sitol, Gring. Uy, kasabot sa doy, kahilas ra di mo, ah. Biyon sa man ang sitol. Basta. Say basta. Di mo na pwede og basta. Basta kay basta. Oh. Niyabag. Mayo! Ang milagring! Piping! Si Pader. Hi, Padre. Mayong adlaw nang! Kumusta na si Piping nang? Na? Padre. Ay na, dili makabarog. Ha? Uy, nga naman. Girayoma. Pasensya na, Dre, ha? Dili gud makaatubang ni Muspiping kay maglisod man gid sa barog tungod sa rayoma. Niyabag naman is milagre. Mura naman natabunan, natubuan og sungay. Ing na lang si Piping nang nga, Gert Wilson. Sige, Dre. Salamat. Ay, God bless you, Dre. Wa na gyud ni makadimaos milagre. Lain nagtuyok ang utok ini. Sige nang. Nalipay ko si magisulti nga okay na mo. Mayo na dayon na si Piping, oy. I-appeal sa imong pag-ampo, Padre, ha? Sure nang. Sige, arin ako. Sige, Dre. God bless you. Bye-bye, Dre. Paano si Pader? Masuod na rin si Milagring. Mangandam na ko. Masuod na rin. Milagring! Oy, naon sa kaping. Gipaatubang mangguna ni mo nako ang krusipiho. Ngano ka? Di na mong na ikaw. Di na ikaw, Gring. Mura ka nagsudlan og daotang espiritu. Unsa? Unsay pagtuo ni mo nako, panuway? Dili ikaw ang panuway, pero nasudlan kag panuway. Uy, simbako, uy. Ay, buringog bang kapiping. Simbako intahon palayo sa pito ka laod. Ay, Ginoo ko, Santa Maria, San Miguel, Arcangel, panalipdi kami sa mga dautan. Jesus, Santa Maria, Senyor San Jose, tanang mga anghel ug mga santo sa langit, panalipdi kami. Buringog magkapiping. Nahadlok ra ba ko, ha? Bakwi ato, Ping, bakwi ato. Sangpit malagi ka, Ginoo. Ang. Unya, nganong magpalayo naman ta sa simbahan? Ay, ikaw ra, oy. Ako magpadayon ko. Mao ba? Mupadayon ka sa imong mga kapunungan? Unya, magsige kag pamakak kung dunay mangutana nimo bahin ako. Nagtuo kang malipay ang ginawa na, Gring. Paminaw na ako. Di na nimo human ang krisis nga giatubang karon sa kalibutan tungod sa mga parehas nimo, Gring. Oh. Ikaw ra ba gigaingon? Nga basin nahitabo ni mga butanga karon kay aron makakita ang tao unsa siya kadili angay sa Ginoo. O nga panahon nga mag-usab ta. Nga magbinutan na ta. Sige. Sige, erase na to tanan akong gisulti, Ping. Dili na ti ka paundangon. Dili na ti ka palikayon pa ni Padre. Pero maayo nang mahibaw ka, Piping. Sakit nis akong buot. Sakit kaayo nis akong buot. Bala nag-ingon nato yang gisulti. Ang importante nga gibakwi na niya ang yang executive order. Nasulas executive order eh. Mura sa biyag presidente manulti niya akong asawa. Ikaw, kumusta naman ka diya? Murag sipa man kayo na imong katawa diya nga murag armalayat ka sa gunson. Saway problema, gisugot na kang lida. Gisugot na tingali kang lidaw na. Lugawa, gini mo kuya eh. Wa po eh. Lagi. Pero sige, mag-chat. Usahay, video call. Mana lang, makalipay. Si Pader, kumusta?
Sige kag-assist niya. Puli-puli man mi. Karon og ugma, dili ako schedule. Sunod ugma, ako na sad. Ping! Oh, hala. Gitawag na ka kuya. Oh, sige, sige. Babay na lang, babay. Bye kuya, bye-bye. Lugawag yung kuya eh. Uyab na ba ko naming lida? Sana oil. Di man makontak si Lida. Wa man mag-online. Bisan ordinary nga tawag, di man available. Ay, FB na lang ko eh. FB. Okay. Uy. Unsam ni? Uy. Sure ni? Mutaas ko no ang ilong gamit lang ang 1 peso coin. Sure, uy. Baby. Tanawan ako ang video. Churay! Itaas to diyang ilong, oh. Gisudlan og tagpiso ang lungag sa ilong. Chuyay! Chuyay! Mangita kog 2 ka piso, bi. Oh no! Di ko makatuoy nila. Mitaas to na akong ilong, oh. Di gwapo kog samot. Oh, bi. Mag-selfie ko, bi. Selfie. Dayon, manaog ko. Makurat yun silang mama. Inig kakita na ko. Adto na ko, Ping. Kung naiisda nga matuwa pagpalit ha, arong magtuwa ta. Sa gulaw kamunggay o bati. Sige. Arin ako. Ay, salamat taon, praise the Lord. Abigin ako din na makig yung anis milagrin. Abigin ako mahimo na gito siyang kontrabida. May gani, dili di ay. Okay, mga manukes, mga baboyes. Pakas na, pakas! Come on! Uy. Unay nanawag. Kariyot lang mga manukes o mga baboyes, ha? Ako sa ning tubagon. Lagi ay. What? Tubagon na lagi tika. Uy, si Lulong din eh. Siya magyapon eh. Gisugot na tingalin ni Lida eh. Hello? Kuya! Oh, Nakaisa mo sa messenger ha? Tanawa? unsa man? Basta! Sige, bye-bye na. Uy, maura to? Unsa kayang i-send messenger? Chin liter? Kanang i-forward sa 25 katao nga including me? Nana. Uy. Niga. Unsa man ni tinuod ni? Or up ni? Uy, kuyawa na mga bata. Uy! Kuya! Kakita ka sa kong ilong? Uy! Ngagwa. Unsa man ni up ni? Dili, uy! Ha? Nagpataas ka sa mong ilong? Ingon na nakakadagha kwarta? Magic, kuya! Unsa magic? Paminaw, tudluan di ka, kuya, ha? Makurat yun ka ron. Be, unsa man? Murabi ako pahoy ini eh. Sige pangukay ng mga sinsiyo. Piso ko no, dok buok. Dara. Unya, isod sa lungag sa ilong. Ayan, hupong sa akin. Uy,
Gamay raman. Dako-dako madanig lungag sa kong ilong na. Kanang 5 nga daan. Kani. O di ba, Jis? 5. 5 nga daan. Ha? Mga bag-o man yung mga 5. Ay. Kanang daan. Day, usa. Da, pag-iusa. Duha na. Ne. Okay. Asa na itong sa amin? Dara. Makurat yun ron milagring kakita na ko nga mura na kong Amerikano. Okay. Sugda na ang operasyon. Ipasok ang 5 sa lungag sa ilong. Uy, murag matagak magyapon. Isuot na kong maayo. Sakit. Sakit. Tagtangon ko lang ni Big. Bangas ka, di na matangtang. Di na matangtang. Kuhito na ko. Nilahos. Kinoko. Siya ko buhato na ni. Ay, buhay na pisuha. Di na namulugwa. Nilahos. Nabiyaan ako ang Ginoo ko, Pipi. Nalahos ako ilong ang 5. Uy. Tabangi ko ring. Pasa, naunsa man di ay ka? Unsa may 5? 5 pesos? Oo. Ay, Ginoo ko. Nga nasud man as imong ilong, Ping. Imong gihingos. Unsa man tayo na imong ilong? Ha? Vacuum cleaner? Tabangi ko ring. Tingaling mula ho sa kong kasing-kasing ang 5. Tingaling mo abot sa akong baga. Giunsa man lagi pagkasod sa 5 sa imong ilong. Gihibo ni mong alkansiya imong ilong, ha? Sultihi ko unsa ning hitabua kay murhan akong mabuang, Ping. Dok, tabang mo, Dok. Tabangi ang akong mana ninyo. Kamali, ito ba sa virus? Ay, Dok, oy, nasudlan nag 5 pesos iyang ilong, nilahos sa ilahom, sa iyang ginhawaan. Uso ba kita buwa? Ay, iyang gisod sa iyang ilong, Dok, para mo taas ko, no, pero nalahos man hinuon. Sa? Kanamig ba ipamalikas inyo eh? Miss nagkabuang mig maayaw itong sa virus? Itong duga mo. Umulis ninyo! Pero Dok, unsa may among buhaton ining pasyente? Unsaon man ang 5 nga nasud man na siyang ginhawaan? Tibuok ka? Oo, Dok. Sisyo na to! May gani kay giatiman gyapon mo sa doktor. Mao lagi, Padre. Pero hangyo lubo gid akong gibuhat, oy. Nibalibad man gid ang doktor, Dre. Noy, Pepeng, gisangpit kang Padre, oy. Pitok-pitok lang baya ka diha. Mawaw ko, Padre. Di ko katawa. Noy, susunod, amping na gyud. Ay, ambot sa dini niya, Padre, oy. Nagpabadlong man hinuon. Nahibaw man unta nga dako kayo ron og problema ang kalibutan. Nagdugang-dugang man. Di gyud ko makabasol sa doktor nga nagyaw-yaw. Sakit na gud kayong sinultihan ang doktor. Ako lang giagwanta kay sakto man sad siya. Nganong nagkanahon na siya gadto Noy? Di man siya makakuha og idea nga magkapataas sa ilong ang pagsuod og sensiyo. Ay, si Lolong, Padre. Katong way lingaw nga Lolong mao'y nanintal ining Pepeng. Lugawa bitaw sis. Kuyawan kay kuy, paghibaw na ko sa nahitabo ni Kuya Piping.
Nganong giapil-apil man sa taon ni Kuya Piping. Tiguang na gud to. Sis, madunggan kayo ka, Kuya Piping na. Malain ito imong gitawag og tiguang. Basta kay imog yung sa. Kung naunsa pa to si Kuya Piping, imog yung sa. O lagi, ako tong sala, akong sala, akong dakong sala. Imna na, aron maulian dayon ka. Salamat, Gring, ha. Sa unsa? Sa imong pagatiman ako. Baya, ang pasagdan ti ka. Ug sa Sa unsa pa? gipaduaw ra ni Mos Father James nako gahapon. Salamat, ha. Kalit basad ana imong pasalamat, oy. Buotan gud ka, Gring. Karon ka pa. Di manggod, nagtuom manggod ko nga human sa imong nahibaw-an, mausab na gyud ang tanan. Kay mausab na gyud bitaw unta to. O galing lang kay imo kong gihadlok. Oo, pero may na lang nahadlok sad ka. Pero hangtod ron, Ping. Nagsige pa gyud ko huna-huna. Oh, sa unsa man, Gring? Sa imong nahibaw-an? Sa akong gikumpisal nimo? Dili, oy. Lain. Ha? Oo, sa man day, Gring. Naghuna-huna ko kung tinuod bagyong mutaas ang ilong kong paslakan og sinsiyo. Salamat sa Diyos. Praise the Lord. Diyos ko, Lord, salamat kayo. Ping, ngano, nahuman ang lockdown, wa ng virus. Ambot? Unsa man di mo gipasalamatan sa Ginoo. Maayo na ko. Okay na kong ilong. Wala ka malipay. Hibaw-an naman gyud na nga maayo ra na ba? Ngano, Gring? Lisora, Ping, no? Lisura sa unsa, Gring? Kinibang ni ata sa pait ka sitwasyon. Kining napuno tas kabalaka, kahingawa, kahadlok. Ni atas kaway kasiguruhan, pero kinahanglan nga mo pakatawa ta. Ha? Nga maghuna-huna tagpaagi nga mugaan ang pagbati, bisan pa man sa kalisod sa panahon. Pero di sad lalim, oy. Murag muliki sa dimong utok o gunahuna. Ano nagunahuna de ka, Gring? Oo, oy. Kay kundi sa ko maghuna-huna og makalingaw, atakihon tas nervyos kung unsa na ni atong kahimtang. Bitaw, no? Unya, may nahunaan ka, Gring. Murag muliki na mga imong utok. Siya rugwag yung kayo nahunaan? Wa lagi, Ping. Doon na. Pero, murag ako lang una ning gipadaplin. Maghuna-huna lang yung kuglain. Unsa madayon ta na imong nahunaan, Gring? Ay, dili lang lagi una. Ay, sulti lang, God. Sige na lang. Musulti na lang ko. Unsa man? Magpataas at kus akong ilong, Ping. Uy, ayaw gyutawon tugbuhata, Gring. Wa ka mo tagam sa nahitabo nako. Ay, di manggod sinsiyo akong gamiton. Unsa man? Ay, kimpit sa hinayhay ragon. Ako ragod untang palupitan ni akong ilong ba? Nakatawa ram sa kong gamay, Gring. Kalimti to akong gisulti, oy. Erase to kay way lami. Greng, ato na taoy. Kadugay pa ni muna na paabot na turos, Pader. Oo. Ni anak ko. Ato na ta. Greng, ikaw na? Ang ayan ko taas na kong ilong, Ping. Gipasakan mo 5 prehas ako, Piso. Unya, wa malahos. Ay, kadto mangdag kong piso. Nga 1974 maong nasangit gyud. Wa malahos. Gwapa hago ni mo, Greng. Ay, karon ra di ay. Sa una, ay layo ra yung Angela, Ping, ha? Layo ra. Ay, tukar na sa day. Ay, ingon man kang gwapahan na nako.
Buot ipasabot, karon lang ko ni gwapa sa imong pananaw. Nisamot ka kagwapa kay nitaas naman na imong ilong. He! Oh. Oh, sige. Ito na ta. Tay pa sa kadiyot sa nigilok mga akong ilong. Ay, unya manikmas ako. Uy, hala. Oh my goodness. Tagpinsin ko malagi lang nangatagak rin. Nasinsiyuan. Bangas ka. Hi, sis! Hi, bro! Kumusta na? Ani gila ay naging pag-ayo eh. Bisan unsa na lang akong gibuhat dire. Tiyaw mo na, sis. Lang limpyo na ako sa akong kwarto. Sinaw na kaya among sahog. Gihipos na lang ang among samin kaysa sahog na lang mi manamin tungod sa kasinaw. Kuya, wag na. Oh... Ngano ka? Kanindot sa ka-feeling, sis, nga nakadungog sa imong katawa. Mura ka na gayong nagkaon ko sa akong paborito nga ice cream. Kanang avocado flavor. Maunay akong paborito. Oh. Nagka-OA lagi ka, bro. Ay, sabta lang ko, sis, ha? Sabta lang ko. Kung saan nga, naburyong, namugugod. Lami na kayong igawa, sis. O sige, bro. Atua si Mayor Kao. Ha? Volunteer dito nga maapil ka sa mga tuwa sa frontline. Ato dayon. Ato sa hospital. Ing na nga mo-assist ka sa mga nurses o mga doktor. Ato dito kay daghan na to nilang gusto sa makapahuway. O magpuyo na lang sabay. O dili pa? O dito ka sa mga checkpoint. Dito. Pulihi itong mga pulis dito kay ganahan na sa to sila magpuyo og bay. Lagaw, wasan ni mo, sis. Ay, paksit mas dani mo. Hoy, angay ka magpasalamat nga naakas inyo, no? Ako ban in town? O lagi, sis. Kakuha na ko. Swerte ko kay dili ko apel sa mga frontliners. Di ko angay mo reklamo nga naara ko sabay. Gets na nako, sis. Ang best nga imong mahimo is magpuyo sabay kung may importante nga lakon. Mag-amping ug mag-ampo. Mao gina og manghuga sa kamot pirmi. Mao gyud. Og avoid nga magsigig hikap sa mata ug ilong. Ha? Dili mo hikap sa mata ug ilong? Lagi, kuya. Silita ang nisulti nako. Bago namin nagstorya. Mau ba? Uy, kadelikado po ko anak. Kay di man ta pahikapon sa atong mata ug ilong. Delikado lagi kayo, kuya. Mao nga sunod na lang ta. Dili ta mo hikap sa atong mata ug ilong. Kabino ang basad ana. Ay tinuod lagi na, Gring. Kay mas dali man bayasad gyud makakuha og kagaw ang kamot. Unyag mapuntas mata, peligro. Mao sad sa ilong. Kay lagi ko no, adto mo istar ang virus sa mga lugar nga basa ug bugnaw. Mao nga peligro sad ang mga baba nga gabasa lang. Kinsa may gipasabot nimo anak pin? Wago no sa mga. Nga ako lang nang gisulti. Ay, bisad limpyo ang kamot. Dili gid pwede mo hikap sa mata. O di ba sa ilong? Bisag namutang na og alkohol. Gring, wa man tingali ko mo sa mutuman na lang gyud tas balaod. Kanang di na lang kita magsupak-supak ba? Unyag mukatol ang akong mata. Ipiyong na lang og hugot dayon ibuka. Dayon ipiyong nga sad. Buka piyong na lang gyud. Mola buka. Unyag mugilok ang akong ilong ping. Oh, close-upin lang gyapon buhaton. Mali mga lisngag bitaw tag ilong sa sayo na nabuhaton. Ay, ambot nimo eh. Basta kay binuang na para nako ping. Ay ayaw na, Gring. Tuman na tas balaod. Kinsa man kunoy naisulti nimo ana ba? Ang presidente o si Lolong Nasad? Basta kay mutuman na lang gyud tagod. Ano may problema na unsa? Kadaghan na baya ka na among anang Lolong ha? Unya naa na sad ta ini. Ay mutuman na lagi ta. Wa may mawa na to kung mutuman ta. Unsa man ni tabo nako. Nawa akong pananaw.
ug murag nawa ang akong pagginhawa. La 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 la. La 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 la. Ay, hayang lagring kanta-kanta man. Ako naglisod na ginawa rin. Ug di na makakita. Tabang, Greng! Tabang ako, Greng! Tabang ako, Greng! Greng! La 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 la. Alay na sabi, sa classroom may batas. Bawal lumabas o bawal lumabas. Ay, Diyos ko, tamangitang ko. Mo na ba kanya akong katapusan? Pasilo ako sa akong mga kasalanan. Labi na sa ako, sa kang angila. O kang milagring. O sa akong anak, kuno galing doon na magani ko'y anak. Wala yun ang akong ginanawa. O kang akong pananaw, nawa na yun, Ginoo. Imo na bagyo day kong kuhaon. Di na bagyo day ko nimo tagaan o gigayon nga makita pa ang pagbalik ko niya sa normal sa tanan. Humanining krisis nga mong gyatubang. Di na bagyo day ko kunimo tagaan ug laing higayon, Ginoo. Sa classroom may batas. Bawal lumabas o bawal lumabas. Ay, kakutas baya sige balik aning kantaha, uy. Sa tinuod lang guys, do. Duha ra gid ka baso, og duha ka plato, og duha ka kutsara akong gihugasan. Pero gibalik-balik ko nighugas kay wa naman sa koy laing magbuhat. Syarog mo tapot pang virus ini. Ay maikog sad siya, uy. Kay perte na gining limpyo ha. Liman kag kaunom naman tingali ni na kong hugas ini. Oh, uy, unsa man to? Ping! Ping! Unsa to, Ping? Unsa to, Ping? Ping! Adios, Patria Adorada. Goodbye, world. Goodbye, Philippines. Goodbye, my teacher. Goodbye. Ping! Ping! Pinaunsa ka man yung taon, Ping, ha? Greng, hain ka, Greng. Di ko makakita nimo. Di ko makakita nimo. Ay, ang nagpiyong man ka. Di man mabuka akong mata. Ha? Uy, Jesus, Mariusip, nagpilit man ni imong mata sa muta. Nga nung nagngangamang kang naginhawa. Uy mo aging hangin sa akong ilong, Greng. Unsa? Bibi, tanaw na to, Bi. Uy, Jesus, Mariusip. Napuno man in taon iskog mo imong ilong, Ping. Uy, Ping. Ay, pagkirig-kirig diha ha, kay lugiton ko ginang imong ilong. Di lagi gamitan og tudlo, Greng. Hala, sige. Kutsilyohon ko na, Ping. Ayaw ka balaka. Kamunusat? Dok, tabangiin taon akong bana, Dok. O saman, na-virusan na gina siya? Wa, Dok, pero dili siya kaginhawa og dili makakita. Kay napuno man sa kugmo og iyang ilong og nabulit sa muta iyang mga mata. Maong ako nang gikutsilyo. Ay, nabali man ang kutsilyo, Dok. Kabadlungon biya taon ninyo, oy! Ayaw ragod pagingon ana, Dok, ha? Kay kamo bayay nagsugo nga dili ipahikap ang mata og ilong. Obedient biya kayo ni akong bana, Dok. May na lang ko kay may pagkaribilde man ko. Wa man ko maparehas niya. Palikayan, dili kay di na yun ipahikap. Kumul siya sa lagi untagod. Unsa ganito na, Dok? Samok, oy! Gay. Palikuran na imong bana diha. Dili di ay siya pahigdaon, Dok. Wala kinahanglan. Barinaharan na ko ang ilong siyong bana.
Unsa? O kanang iyang mata, brasa na ako na. Gamitan ako ng Clorox ug sabon. Hala, Kuya Wakod. Sure ka, bro? Lagi sis, gitiksan ko sa akong igagaw. Nga nagtrabaho sa ospital. Naadito ron si Kuya Piping. Ngaroningon anak man siya. Ako mong gusto siyang naingnan nga bawal mo hikap sa mata ug ilong. Iya gitingali gituman. Hala ka diha. Sis, kung ako gani ang basolo ni ng milagring, itudlo ti kasi sa? Unsa? Uy, nganong ako man? Ikaw may nisulti na ko, anak. Oh. Hala, uy. Ikaw ba nisulti na ko na, sis? Oo, bitaw, pero... lulungsad, uy. Common sense naman, good na good. Pwede man magsulubog guantes, o diba? Mugamit og buds. Okay, bawa na kang Kuya Piping. Kay bawo naman ikang kuya. Ikaw na lang tayo di pasabot niya. So, dili na ko sa ang nahitabo niya. Imong sa. Mana? Dok, salamat, Dok. Salamat magkaginhawan ako, Dok. Ha? Makakita na ko, Dok. Salamat. Ah. Salamat, Dok. Pakisa ka Ha? na. Unsa makahisunod nga mahitabo, mga higala gidapit ko kamo sa pagpamati subon pa mga sumpay ning sugilanon. Pader, I am your pader. Dalit ka nato sa RMN Drama.